Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Sayon ba ang agianan padulong sa langit ug daghan ba ang makasulod? Sagad na to madunggan sa mga tawo nga sila ra ang malangit kay sila wa nasakop sa pundo nga tinukod ra og tao. Daghan nagsalig nga ang ilang relihiyon mao ang dalan sa kaluwasan apan unsa ang pamahayag ni Kristo kalabot sa dalan ug kamatuoran o kinabuhi. Juan 14:6 mitubag si Jesus kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Pangitaa si Jesus tuhui og tumana siya kay tultulan kaniya sa insakto nga dalan. Sayon ang pagdawat og pagpangayog pasaylo kaniya apan dakong pagsulay ang pagpaubos, pagtuman o paglahutay kay ang takos lamang nga luwason mao ang nagapas-an sa iyang cross og nagpabilin nga malahutayon sa pagsunod kang Kristo hantod sa katapusan. Si Kristo nagingon, ang magpabilin hantod sa katapusan maong maluwas, Mateo 24:13. Sayod ba ang agianan padulong sa langit o daghan bang makasulod? Lucas 13:24. Sulod kamo sa masigpit nga pultahan, kay luag ang pultahan og lapad ang dalan padulong sa impyerno, og daghan ang nagaagi ni ana nga dalan. Apan masigpit ang pultahan og lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan og gamay lang ang nagasubay ni ana nga dalan. Igsuon, ayaw kumpiyansa sa imong nahimutangan. Kay gamay ang pultahan og lisod ang dalan padulong sa kinabuhi o gamay ra ang nagasubay niini. Panahon sa lunop, walo ra ang naluwas. Pag-ulan sa kalayo sa Sodoma ug Gomora, tulo ra ang naluwas. O sa mga Israelita, duha ra ang nakasulod sa yutang saad. Mao nga ayaw kampanti kay ang kaluwasan sama sa lumba sa dagan. Ang kadaugan dili maangkon sa sinugdanan kun dili sa katapusan. Sakit kini nga kamatuoran apan mao kini ang makahatag kanatog kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Ayaw kalimti ang pag-like, comment, follow and share. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.